HP Sombonganan update. O karong hagabi una ato patalinghugan kining usain taon ka inahan nga mga og tabang para sa iyang anak. Sa dihang ato ning first nga gi-assess o gi-evaluate ang problema ani. Tabangonon kaayo no ang sitwasyon sa iyang anak gumikan kay nasakit og lupus o nasakit usab og gastropathy. Apan karong hapuna, karong gabi una, di sa tong sibiyaan na ginikanan sa mga pasyente nga ni taho usab nato ni istorya nato nga sila no na namatay ang iyang anak nga ato tang tabangan karong gabi una apan sa moong kamatayon mga kasama nagbilin pa gud in taon no og dako-dakong problema gumikan sa ilang pinansyal nga pagpangutang sa dihang buhi pa aron mapalit ang mga tambal kinahanglan og uban pa. Panon sa pagkaunsa nga namatay man in taon, wa nakasugakod sa iyahang balatian sa iyang kondisyon. Ug dunay tulo ka mga anak nga gibilin nga puro nang eskwela, kamanghoran 4 years old, napay duha nga nag-eskwela mo na nidangop diri sa tong Sibianan ato ang bisita karon. Atong patalinghugan para sa atong panag-uban sa DYHP Sombonganan. Maayong hapon, paduol sa microphone palihog ang imuhang kompletong pangalan. May hapon ninyong tanan. Maayong hapon or may gabi na ang pangalan palihog. May gabi. Ako si Florencia Bastas na ngayon taon yung Pilay pangidaron? 55 anyos. Oo, taga-asa man inyo Nanay Florencia. Tagalawaan Teres, ma'am. Lawaan Tres sa Talisay. Oo. Ang imuhang anak namatay, unsa man pitsaha? 29, ma'am. Sa May. May 29. Sa ato pa kato nakalabay nga simana pag yun, no? Oo, 29 is Bernis. Bernis, ma'am. Nalubong atong Sabado taon, ma'am. Atong Sabado kay pagka June 6. Oo. Unta katong naghimo ta no og interview diri sa tong Sibianan. Ang katuyoan unta nimo ato nga mapalit ang mga tambal nga require sa doktor iyang matumar lupus og gastropathy. Pila na siya katuig nag-anto sa tuyang lupus? Kuan na, ma'am. 2024 siya nagsugod, ma'am. Nya balik na sa ospital, mura katulo jud siya na admit. Pagka ikatulungan na siya kagwanta mo to giliper sa suto, ma'am. I-dialysis mao to ningali ko nimo nangay ko ginabang kay wala gid taon mi kwarta. Nya wa naman siya kagwanta, namatay. Susin taon. Pila edad sa iyang mga anak? Kuan, ma'am, 13 ug 6, ma'am, ug 4. Sus 13 Gs o 4 ang duha in taon maoy pa-eskwelahonon pa grade yun. 7, ma'am, o grade 6. So nagsugod na gali sa klase kaganina. Wa in taon notebook, ma'am, ug bag. Loy kayo. Mao nang ningali jud ko, ma'am. Stilan pod oy. Ang imong anak nga namatay kinsay pangalan? Si Rodora Abastas. Rodora. So sa ato pa ang mama ni sa imong Namatay, mga apo. Oo, Rodora Abastas. Ang iyahang bana usa may trabaho o si pangita. Habal-habal lang, ma'am. Oo, ang taon pod. Ang pangidaron ni Rodora 32. 32 years old in town. Oo, so kamo in town sa inyohang panginabuhian. Akong panginabuyan, ma'am, manlaba og dili manaygon, ma'am. Stilan kato dito hatag ta sa pag-interview nato nimo no ingon makangamanaygon ya bisag asa lang sa imong kauban ron kini imuhang bana. Wa sa trabaho, ma'am, masakit tunsad. Stilan pod oy. Pila ka buk inyong mga anak? Napo ka buok, ma'am. Uy napo, nya kapila to si Ikaduha. Rodora ikaduha. O napakagipa eskwela di ay ron. Naa, ma'am, grade 9 o grade 6. Suda bug ata pod aning sitwasyon na no nanapugay mga naminyo. Nain namin yung, ma'am, 5. Nya, nanikamo sa intawon sila, pobre man, ma'am. Sagkoy kadaganan anak kay sakto rasad sa ilang pamilya. Sila no. So sa Rodora in town na Bastas, namatay unya, nalubong na ni atong adlawng Sabado ang katuyoan ng taas sa ginikanan iyang mama nga ni sa DYHP mao nga mapalit ang mga tambal apan wa in town nagkasugakod pa iyahang lawas o na makasugakod pa ang iyahang lawas mao ni nga namatay gud in town nakabsan gud kinabuhi apan na problema karon kay napalubong man nila nakagawa sa ospital napalubong pero dako-dako po lagi sila og mga na utang
aron mapalubong lang unya ang panginahanglan gyud karon pinansyal labi na sa pag-support sa Mga bata iya mga pa, apo, mga anak eskwela sa ta. namatay. Sa to pa ang namatay ang mama gyud no sa mga apo ni atong bisita, iyahang anak mo ay namatay kani si Rodora gumikan sa lupus o gastropathy. Muna nga na diri sa atong sibianan makaingon gyud ta nga sus balido kaayo ang mga rason nganong mo ni anhi nadangat sa atong sibianan manawagan makaingon gyud ta nga grabing kalisdanan ato parang higayuna nga na ospital nga nagpabalik-balik sa ospital, grabing kalisdanan no ang nasinata Labi ni gid, ani labi na sad karon nakapahuway man tuod no sa iyang sakit pero Sa mo mga ni, bata. na mga bata kati Problema manunon. Oo. Sige ang imuhang panawagan karon sa mga naminaw sa imuhang katuyuan karon gabi una. Maing hapon ninyong tanan, mamaragin taong ko ninyong hinabang bisa ginagmay lang. Tungod sa among utang sa pagpalubong sa among anak nga nakautang in taon mi. Dili unta malubong kung dili mi ka bayad sa lungon. May gani na nagpasalig na mo pautang. Mao na nga nanawagan ko mamarayag in taong kung hinabang niyo bisang ginagmay lang. Labi na gid sa akong apo nga nag-eskwela nga grade 7 o grade 6 nga wain taon sila kapalit og mga materialis nga notebook o bag o uniform. Mamarayag in taon ko bisan ginagmay lang. Mayong So asa man hapon. nag-eskwela ang mga bata? Sa Maghahuay, ma'am. So public nga eskwelahan sa Maghahuay. Sige mga kasama inyong nadungog no ang mama in town sa katong pasyente nga baguhay lang din taon sad nga namatay. Nalubong naman tuod pero mao lagi ni. Mo say ilahang gisagubang karon no ang pagpalubong ingon man kaning mga bata nga paeskwelahonon nagnahanglan kaayog tabang. Inyo nadungog no ang panawagan ni Mrs. Florencia Abastas ng Tagalawaan 3, Talisay City. Mga kasama para sa inyong tabang, pwede ninyo nga mahatod diri sa atong sibianan. Kung galing, ang uban gali, gusto nga mo hatag og grocery, okay na sa kaayo. Kung galing, pamugas, dilata, okay na kaayo. Kay magamit, malungag man na, pagkaon man na. Pero kung galing sa mga tigpaminaw nato, na gusto mo paabot sa ilang tabang, pag gagmay man ang tabang, apan pinakadali nga pamaagi mo nga pinagi diri sa atong GCash number 0991 207 9880 mga kasama para sa inyong tabang 0991-207-9880 or sa ito ang lain pagod nga GCash number under Ida Tampos 0918-554-2071. At mabalik ko na itong duha ka numbers aron kabo diha mga kasama makapaambit no sa inyong grasya 0991-207-9880 or kining atong lain pa nga number 0918-554-2071. Usa sa mga nahimo nga panikay-sikay no atong bisita o nga manlabada unya kun galing nagkahigayon nga makapanaygon kuno galing paingon sa Pasko kanang mga bagong tuig kanang sinulog mo ba na inyong para pagpanaygon ay Ma'am. nya kuno galing manglaba ka maglabada ka diha ra pud sa inyong sikbit Diha ra sa duol, ma'am. Sa Camilla Dapit, ma'am. Itapod no mao po niya sitwasyon at least naagya po ng pagkugi pero unsaon taman dili man sad ingon nga inan akadako para makasispar sa ilang paginahanglan luoy pod kay mga anak nga gibiyaan sa usa ka 32 anyos nga inahan nga namatay gumikan sa lupus o gastropathy unang ang lola mga apuhan karon sa maong bata ni apilar in taon og tabang nato ninyo diha mga sukin tigpaminaw pilagi sa tong tulamanon nga matabangan sila sa ilahang katuyuan. Ato balikod atong numero 0918-554-2071. Kasi nanlisod yung kayo ng panahon na labi na yung mga panahon na nga balik klase na pod daghan kayo ang mga angay nga taganan pero kuno galing ato nasabtan ang ilahang problema nga kumiingon tag lisod sobra pas lisod mo na kita kuno galing na kay gayunan sa pagtabang mga kasama mapiso man na, ma-5 man na, ma-10 pesos, ma-20 pesos apan kana dako na kay nagbili mingon kag 50 pesos, 20 pesos
pwede na mapalit og bugas, pwede na mapanudan, pwede na mapabawon, pwede na mapalit og notebook. Una nga kamo sa atong tipaminaw, sayod gid ta no, na mga panghitabo nga dili na to matagna sama sa nahitabo in taon sa Mindanao, binangalinog, lain kalamidad na sad, kung naingon nga susdagan kay gisagubang ang Pilipinas, apan kita sa atong end, kita sa tagatag sa kakinabuhi nato. Kung galing na kahigayunan o dunay chance nga makapaambita sa atong grasya, bisan pa man pud sa atong kalisdana, ato lang ipaambit mga kasama kay unsa man kagamay para nato, apan kanang gamay nga para nato, dako kay ikatampo sa panginahanglan karon sa ato ang bisita. Wa pa ni magkalisod-lisod, wala unta ni diri. Apan gumikan sa kalisdanan, mo na nadangat gud diri sa Sibianan, diri sa DYHP. Magud kaya, kulang magud ang ilahang pinansyal o uban pa no nga panginahanglan labi na siyang apo nga mabalik eskwela. Kuan pod ane wa bagali mga school supplies, walay mga notebooks, mga uniform, sa mga uniform di ay Kuan man ilang uniform ma'am, pink nga sayal niya ang grade 7 niya, blue ang grade 6 sa high school. mga karaan, wa say mga karaan. Nagkalaan na yung taon ma'am, daan na dyan taon kay itong gisulob. Ang grade 7 may wala ma'am kay kuan man ng pink o puti man na kuan. Ang uniforms. Uniform sa high school. Mm-mm. Yung taon to lang, samantalang akong isulob lang ko, pag sulob na nagkasunis. Pag sulob na nagkasunis kay wa man kay sayal, unya na lang kung makakwarta in taon ang imong apuhan. Imong amahan makadrive og habalabal niya. Dili masad in taon kadrive og syudad ma'am kay sa lisensya. Naara sa Maapod iskina. lagi. Sige mga kasama, para sa inyong ikapaambit karong gabi una, para naman lang pod no sa ilahang panginahanglan atong giingon nga nakautang-utang in taon ni sila sa pagpalubong. At the same time ang luwasonon kanin taon nga gibiyaan nga bata ang namatay ang mama gid ni mga tulo ka mga anak. Muna nga nagtungha pa o niyang kamanghuran, 4 years old. Maning apuhan, magtiayon adi sa tong Sibianan. Muna na nawagan. Para sa yung tabang mga kasama, kung galing mga school supplies, kung dili in a form of cash, pwede gapon na, dili sa tong Sibianan nga ma-donate ninyo. O kung galing pinakasayo ninyo nga, inilang mulakaw, inilang mupliti, mupaambit na lang ana sa inyohang tabang, ma 20 pesos, ma 30 pesos, manabisag pila gyud nga kantidad. Kadiri sa DYHP Sambunganan, tanan gipaminaw, tanan nga mga donasyon nga kinasing-kasing mga kasama inyong ikapaambit, gidawat pud na no, sa ato nanawagan karon. Hinaot nga ang atong mga tigpaminaw kay bawa man ta nga always kanunay gyud no nga naghatag og kasing-kasing ingon man sa ilang pagpilagi sa ilang pagpaminaw sa mga problema nga modangop diri sa atong Sibianan. Ingon ta sige lang, bahala og kita matag higayon bisan pagkada adlawon mo padala og 20 pesos, 20 pesos, 100 pesos, 20 pesos. Basta importante nga naatay chance kita nga naa sa arang-arang nga kahimtang natay kahigayunan no sa pagtabang. Naging nato bitaw sa mga panghitabo karon sa katalagman inta nga nasa natin sa mga kaigsuonan sa Mindanao. Makaingon gyud ta nga life is not certain. No dili gyud nato matagna labi ng taon ni mga kalamidad, mga katalagman, linog mga kasama. Unang giingon bisa pa bing tag always prepared pero hikurat na lang ta nga mo ay panghitabo ug ang bugtong na lang pud nato no nga ikapadangat mo ato mga pag-ampo labi na sa ato mga kaigsuonan nga biktima sa mga kalamidad ug gunata gihapon sa posisyon nga maka-share sa ato ang grasya mga kasama. Walay gamay nga amount labi na kung kinasing-kasing natong gipaambit kini. Para sa inyong tabang mga kasama atong balikon 0918-554-2071 o sa 0991-207-9880. Sa kanunay kami diri sa DYHP nangahas lang yun. Naghatag lang pod mi o kahigayunan isip kami na nibya pinagi sa atong microphone na makapadangat di kaniyo sa mga mensahe sa atong mga sukintig paminaw sa ilang kawadon. Sa kakabos mga sa mga sayod kita di maato sa gobyerno og tabang tungod sa kadaghan nga tabanganan at the same time asa pa man ang kwarta di ay karon una giingon nga i-channel dito i-channel diri pero limitado suma siguro no Mrs. Florencia nakadangop mo
o ga mga government agencies, mga opisina, pero sa mananay na-release din yung tabang? Ma'am, nakapangayo mi sa DIS, ma'am, sa Karita, ma'am. Mm. Nang kausa, kay di man perminti makapangayo sa tulo ka buwan, kausa ka mo balik, una pa ka mo balik. Mm. Mo to nga, nangayo ko niya og para ultrasound, ma'am. Mm. Wala na ko kapahinayon og pa-ultrasound niya, kay nabalhin man siya sa suto, ma'am. Wala na ko makuan ang iyang katong gihatag sa DIS sa Karita, ma'am. Mm. Nga ultrasound at unta sa diin to napita. Oh. Wala na magamit to. Kaya mao lagi ni nahitabo. Na repair man sa suto. Mm-mm. So mo na no, doon naman to mga government nga tabang pero gamikan sad sa kalimitado kay daghan no. Mosabot lang pud ta, kasabot man sad gyud ta. Kay daghan ang naghangad og tabang or nangayag tabang labi na kung problema sa mga hospitalization o guban pa. Mo na nga nagid sa tong sibianan karon or personal nga mga yuog tabang. Lang kay salamat sa mga nisanong no sa ato ang panawagan karon sa atong bisita nga si Mrs. Florencia. Salamat kaayo ha sa inyong kinasing-kasing nga tabang. No sa ato numero 0918-554-2071 or 0991-207-9880. Dahil 50 pesos gikan sa 1726. 100 pesos gikan sa 1687. 200 pesos, dikan kay salamat ikan sa 4469 sa Kadulawan. Salamat kaayo. 100 pesos ikan sa 0218. Dikan kay salamat 29 pesos 4290. Thank you. 250 pesos 5864. 500 pesos dikan salamat gikan sa 6308. Salamat kaayo sa inyong tabang. 50 pesos ikan sa 2069. Thank you. Salamat kayo sa mga nipaabot na sa ilahang tabang diri, daghan kaayong salamat. Received 1,000 pesos ika sa 5211 para sa guest nga si Lola nga nakaroon sa station kasamang Aida. Salamat kayo ma'am o sir sa mga nipaabot na sa inyong tabang. Pilagi diri sa aton GCash 0918-554-2071 or sa 0991-207-9880. Salamat kayo sa kato na minaw karon unya ni padali dayon no o gasend sa ilang tabang pero galing walk-in donation na pa diri sa atong sibianan ato mga bisita karon diri sa DYHP IFR Broadcast Center Capitol Central Hotel, Iscario Street, Capital Site, Dakbayan sa Subo. Yan kayong salamat sa mga nipaambit na sa inyong grasya. Kining tanan, mahinungdanon kaayo. Any amount sa atong pagtapok-tap, matampo ninyo. Mahinungdanon kayo sa atong bisita karon. Pagkapaintaw na matayan og anak. Kunya karon may nag-atiman sa mga apo. No nga nabiyaan din taon sa mama nga 32 years old nga inahan mo ay namatay. Dengan salamat sa mga nipaambit na sa ilang grasya. Salamat kayo sa inyo makalunayon ha nga pagtagad sa ato nga mga panawagan diri. Ikan kayong salamat kaninyo. 120 pesos ikan sa 9694. Dengan salamat. Usa ka gatos ka pesos ikan sa 5273 message from Luay Bohol with prayer. Salamat kayo diya sa Luay Bohol. Kumusta mo diya? Salamat kay Sir Ma'am. 300 pesos. Diyan kayong salamat 3625 para sa nangayo og tabang today. Diyan kayong salamat ninyo. At ang itabangan kanin taong ginikala nga bag-o lang namatihan sa ilang 32 anyos nga anak nga babae. Nga nagbilit ng taon og tulo ka mga bata. 150 pesos 8141 kasakit og kalipay. Pasalamat gapon ta sa Ginoo. Salamat kayo Sir. Amen. Thank you Sir Ma'am. Salamat kayo sa inyo ahang paambit nga grasya. Salamat kayo. Yes, tinuod kina kasakit og kalipay kita dili sa DYHP nag-ununungay. DYHP og IFM mikan kay halos nakadaadlaw dili lang kani atong sibianan maoy dunay ingon-ani nga mapamaagi sa pagtabang yawat man lang makaabag-abag ang DYHP og IFM sa
moingon mo kalisdanan kada adlaw nato na sinati diri sa ato mga kaigsoon madungop diri sa DYHP. Ikan pa sa sayong kabuntagon hangtod karong orasa ato na sinati mo nang kita kasama ang Jerome sa ato nga madungog diri nga problema makaingon kita nga Lord bisan pa man og natay mga panginahanglan na sa ato pong mga kawadon pero makaingon tang salamat gyapon Ginoo no nga natay kahigayunan sa pagtabang bisan pa man sa atong kapobrehon. So naghatag nato leksyon ba nga ma-inspire lang gyapon ta kanunay no dasig lang gyapon ta kanunay sa pagpaambit sa grasya nato kana mga moabot diri nga mga legal advice dako na kay na nilang butang sa higayon lang nga imo gipaminaw ilang problema bisag tuod nay mga instances nga dili gyud 100% masulbad dato diha apan sa higayon nga naminaw ta sa ilang problema nga mura bitaw og digaan pod no ang ilahang gibati diha labi nagmatambagan nato mahatagan nato giya dako kay nang butang o kita pod sa atong ed makaingon nga ginagmay man apan kana mo'y kasing-kasing nga tabang sa DYHP ug IFM munang sa mga higayon nga kami mo on air manawagan on air salamat kaayo kay kami diri sa DYHP wala sa dinyo pakiyasa labaw sa tanan ang mga manawagan diri wa sa dinyo pakiyasa sa inyo ang kaayo ug sa inyo malumong kasing-kasing ug kami manghinaot kanunay diri sa DYHP nga hatagan ug mayong panglawas kamo diha tagatagsa tibuok pamilya no o kahigayunan sa pagtabang gihapon mga kasama. Importante kay butang bisan pa mas kalisdanan sa panahon but there's always a reason to be kind. No kita magyatagon, kita mosabot no sa mga panginahanglan. 100 pesos dikan kay salamat dikan sa 7903 dinhi sa tong 099120798880 100 pesos. Gikan sa account ending number 9552 no sa pagpadala nini mo ang tabang. 300 pesos 6693 dagan kayong salamat. 30 pesos 2795. 500 pesos we pray always sa Senyor Santo Niño gikan sa 2853 dagan kayong salamat. Tinuod gyud no kalayo tas mga katalagman o katong mga kaigsuonan nato na biktima in town sa mga kalamidad katagan ta sila kahupay liwa silang kabalaka karon trauma pa inton kay itong mga kaigsuonan dito sa Mindanao labi na from time to time na sinati gihapon ang mga aftershocks katong bata in taon nga ng mga nangalisang kaganina uslo isa din taon biya kaayo nagkita pasalamat ta kanunay sa abundance sa makapiskay sa paglawas natas maayong posisyon nga makatabang nato bisan unsa man sa kalisdanan pud nato sa matag usa. Ato balik ko na to ang numero 0918-554-2071 sa atong GCash number o sa 0991-207-9880 under Aida Tampos na mga kasama. Salamat kayo sa nag-message so di ta maka-reply na siguro ni load ako ang cellphone. Nanay Carmeleta Prato sa Hugan Consolacion Cebu 250 kasamang Aida. Salamat kaayo diha. Nanay Carmeleta Prato. Salamat kaayo. Salamat kay Sir Emmanuel Limbago. Thank you kay Sir sa imuhang gipadala. Thank you kayo. Ato balik ko na to GCash number 0918-554-2071 o sa 0991-207-9880 mga kasama. Yung kapaapas nga tabang 200 pesos ikan sa 2550 dagan kayong salamat. 50 pesos ikan sa 3386 from Cherry. Salamat kay Ma'am Cherry katong uban nga mo padangat sad sa ilang mga greetings or mga pangalan pwede rasad kaayo. Para sa guest karon kasamang ay dagikan sa 1462 300 pesos salamat. 100 pesos ikan sa 6623 thank you. 100 pesos gikan sa 8691 shout out Ma'am Virgilia Ruiz from Bontores. Di siguro sa Basak. Salamat kayo ug maayong gabi ninyong tanan. Ato numero 0918-554-2071 or sa 0991-207-9880. Galing form o mga bugas, grocery, nga tabang or mga notebooks or bag. Katong dunay bag diha nga spare na wala nang gamit sa inyong mga anak, pwede sad no? Pwede naman siguro na no nga naay bag nga i-donate nga maggamit po, pwede gud kaayo tanan. Welcome nga tabang mga kasama.
ato gitabangan karon kay tawag inahan nga nanawagan nga namatay ang iyang 32 years old nga anak. Ngayong taon karon, naproblema ang taon pa ni sila sa ilahang pinansyal. Labi na sa pagpalubong. Kunya, dunay mga anak ito nga nag-eskwela pa. Problemahan kay nila nga sus, wag ikapapalit og school supplies. Sige lang, makita na no, sa giya sa tulabaw makagagahom og sa generosity sa ato ang mga suking tigpaminaw. Ato oras sa lasay, so 20 say sa kagabihion, mapupus man atong tulmanon karong gabiuna, pwede pa mo mapaapas while naapad diyo diri karong gabiuna ang ato ang bisita aron mudawat sa inyong tabang. So ni i-turn over sa kay Jesus kami tunon jud kayo nila pod ang tabang sa ato ang numero 0918-554-2071 or 0991-207 9880 under Aida Tampos. If 120 pesos, ikan sa 1641. Or gikan sa 4386. Salamat kayo sa 120 pesos. Ikan sa 4386. Salamat kaayo. Ato oras sa lasay, 27 na so far karon sa atong manudlanan sa mga nipaambot sa ilahang grasya o gatabang. Naata karon niambot ta karon diri nay o 5,935. No, so natay 5,935 na-generate nato nga tabang gikan sa atong mga suking tigpaminaw. Di pa ta mo tapos unsa imong mensahe sa tanan nga nitabang og nakasabot sa imong sitwasyon. Salamat sa mga katawhan nga nisabot sa among problema nga nangaymin tabang nga nagpasalamat kay mig dako nga sa malumon yung kasing-kasing. Wala man ko ikabaos ninyo pero nagtanawa sa ang Ginoo sa yung kasing-kasing kung unsa ka mangging hatagon. Daghan kayong salamat maayong gabi inyong tanan. Way sa payan dikan kay salamat sad sa imuhang pagsalig diri sa DYHP ug sa atong tanang mga suking tigpaminaw. So far nanatay 6,100 pesos no sa ato ang natigom karon. Serbisyo publiko gikan sa mong lughan. Sa kanunay DYHP number 1. Thank you. DYHP lagi hapon. Kay Diyos o ang natawan. Mawi ang Kasama yung nadungog atong bisita karon sa ilang panawagan o tanan no nga naglangkob sa atong tulumanon karon gabiuna sa mga nipaambit sa iyong grasya, nipaambit sad sa inyong mga pag-ampo. Dikan kay salamat kaninyong tanan. Atong bisita in town so nahilak paghuman sa atong program nga salamat kaayo sa inyong program. Salamat po kaayo. Mo na nga naumo lulog padayon ni atong tulumanon mga kasama bisan ginagmay bisag pinubri lang ni pero ang impact ang tabang nga ato ang napadangat nga to sa nga mudangop diri dako kayong butang. Saligan ka, kauban ka, DYHP na kasama. Laylayon ka, awiton ka, ang DYHP. Ato oras sa lasay si media sa kagabhion oy paingon na sad no. Ngit kilom-kilom na sad, panihapon na sad. Og na hapit na matapos ang unang adlaw sa pagbukas sa klase sa mga public schools o sa mga nanay o tatay diha. Sabi niyo mga anak, siguraduha kadunay ha nga malayo batok sa dengue ug labaw sa tanan kita sa atong pagpanghaplas ato gamiton ng haplas nga maghatag sa nato og alibyo, maghatag sa nato og kahupay labi na gyud maghatag nato og calming effect. O ikaw diha lugi makatuog. Sabi na ko daghang kaglamok imong palibot gamit na EXL all-in-one skincare oil mga kasama. Daghang kay nig benepisyo sa ato ang panit no ang
puro nga lemongrass, essential oil nga naa niini. Alamang gamot nga maoy natural and repellent property tabang ang proteksyon alang sa paak sa lamok. Sa natural nga ingredients ni ini makasiguro ka luwas epektibo ang proteksyon alang sa tibuok pamilya. Kaway ra gud ninyo. Nindot kaayo ang kahumot, asa mao ang EXL all-in-one skincare oil ug makapanilipod sad nato kontra dengue. Samtang sa itong pagpangape, mga kasama itong pilion nga kape nga healthy, pilion na ito ang kape nga naghatag ka na itong energy, o pilion na ito ang kape nga barato o balanse kaayo ang lasa. So, wayo ninyo ang pag-inom. EXL Coffee Mix 17-in-1. Gumikan kay 17-in-1 naman. Mga sangkap, ginseng, peppercorn, arabica, spirulina, ginger, turmeric, ganoderma, mangustin, malunggay, kanela, bayabas o grosia. Naghatag ka na itong energy. So, yung nagudan niyo, di ba? Makaingon mo sakto, gud itong giingon ka sa mga Aida, no? Kaya nagtimpla ni mo, makita biya na ni mo, no? Kato mga ingredients sa imong pagkutaw. Nagamtaman, gudi mo, lami kayo, kaya dili tantong pait, sa kayo tanto nga tamis o balansing-balanse, mga kasama. Mga palita sa mabutika, dool ka ninyo, EXL Coffee Mix 17-in-1, o niya ma-order sa TikTok, Instagram, Shopee, Lazada, ang imong i-add to cart diha, EXL Coffee Mix 17-in-1. Okay, sa tuan DYHP Answer to Win promo karong gabi una mga kasama sa itong pangutana pila man to ka magnitude ang linog nga niigo kagani ng buntag dito sa Mindanao. Ang answer mga kasama 7.8 magnitude or magnitude 7.8. So congratulations sa ato ang winner karong gabi una. Naka-like sa DYHP RMN Cebu Facebook, naka-like sa DYHP RMN Cebu Facebook page o sa Facebook page Atty. Rufil Fernandez Banyok. Og ni-share pod sa atong live program karong hapon na sa DYHP News Updates o sa DYHP Sumbunganan. Congratulations ngadto ni. Aha. Dito giniya, like, follow, share. Congratulations, Chuyax MJ Morales. Congratulations ni mo diha, Chuyax. Kumusta ka diha? Ngayong gabi. Salamat sa pagpaminaw sa DYHP. Chuyax MJ Morales, winner of 200 pesos. I-send lang ha, imo ang complete name, imo GCash number sa atong DYHP RMN Cebu Facebook. Tanan nga naminaw karon, daghang kayong salamat. Dito matagkatagsa kay atong oras apiki na kayo, nag-ung-ung na nagsunod na si kasamang Alan Guliat na korda sa mga aso ni Kuya Guliat. Ato partner sa Master Control kasamang Jerome Yap. DYHP Digital kasamang Nemo James Quinones, Gerald Albios, Transmitter Site, Chief Tech Robel Boysel, Alan Taladoa, Oliver Atis. Kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampo. Salamat sa iyong pagpaminaw ng mga aso ni Kuya Guliat. Musunod na. Radyo mo, DYHP RMN Cebu, the official #1